mang-harvest na mis among tanom ha. Tulok ra. Oh, natulok ra guro ni dire. Ah, kami ba gatanom ani? Oy, ako joy mag-harvest guys. Asa rin kuhaon tibok kuhaon na tanan? Kagan. Pulong-pungon? Ikaw. Kani? Dito na sa taas. Ikaw pagbahala. Oh! Hindi mo hagdan. Kuan na ne? Guys, harvest na guys. Ah! Naitig dawat papa oh. Na ako'y mga kuan ni assistant. Puto ne? Gulang naman ako. Yay, ako joy nag-harvest guys oh. Yuwan. Kani wala pa dagoy ni. Ano sa lalam? Kani? Lalag naman. Puto ni ane? Mangga, thank you. Sorry kaya ako nang pupuon. Guys, Ari sa taas, hindi man maabot. katong dagko ting oh. Ikaw ah. Ah, di ko kaabot, mahadlo ko. Irog pa ang kuan. Irog hagdan. Ya, mo pa may mamu po nga daghan. Ya kare ah. Nahinag. Haman. Ya. Nahinag. Akong gulikan. Oh, ari ko no pa. Ha? Ari ko no, kay hinog ko no. Tuon na. Ay, gunang hinog nga di man pud maabot. Kani? Kanira. Ota. Ha? Ota na kuan. Doon eh. Thank you, Mangga. Kung gunita Ari pod. rumba niya. Thank you, Mangga. Ilang bot doon guro? Okay na siya. Naan eh. Oh. Upan kung Okay. Kamot ni mo. Kung may la. La, sakto na ni. Ay, magdalam dai ko na. Wag na lang ka. buwan na diha dapat. Eh, bang. Hot doon? Kaluoy Kare. po. Doon Kare. kan angin kan. Kare. Ha, mga taga ko wala ta ra po nagbil. Murag maikog man kung buko Kana siya ko. po. ah. Kare. Hot doon ay? Nakara upat. Hinog na mudan. Tagay silang neighbor. Nahinog na mudan. Nalag na kaayo. Hot doon doon ay tinuod na eh. Tinuod siya. Thank you, Mangga. Pare, ganyan nito yung ano na ito. Kane? Kane? Lada. Kata na pala kana nabitay. Nare ko to. Nana, hinog dito. Maabot niya. Ay, na ako ikuan, ako assistant. Kasi, Milo na, gog sa kabuli, ingon po ang dilim, tam isa dahil. Hala oh. May singkuwi. Aw, sala ko doon na dahil kayo piha. Kaya kan kung ba niya, hindi na patan. Na ako assistant. Ay, Ano ka rin ari dahil. ko yung asindera. Nataw, ikaw. Ayo, gani kayo nakagunit to. Iwa ma hulugan tong ulo po da. Ay, giangod ha. Pare. Sa guktok. Kana hinog na ma. O dahil. Pila ko ba? Hinog na dahil. Kana. Ito sa ka. What to kuha na Ito, yun? gani ito. Gulang naman to. Katong dito po, kanina kuha ang tanan. Ay, kuan mo kana itago. Nalalag naman god. Gulang na din sila. What doon ako kuha? Kana mo di mabot. Tuyo na yun. Sakto na na guro ah. Ay, kasi ano sila. Nakaon man. Umiyong kagsakto ni naa pa may bilen. Kanina nagbitay daw mong gaya. Kaya ilig sunod bunga ina pohon. Puno na. Wala rin yun. Yeah, hindi. Walang tuban. Ay. Agurang na diba? Ibili na yung uban. Kana siya maglalag na na. Ay, ga. Kanda ka. Hindi mo man. Tara. So, dito, sika. Mabaw. Hay ka to? Ano na, tubangan mo. Kani?
Kadang usa ka buka. Pwede rin. Terus ulo ni mo. Ay ka. Usog mo lagi ka. Ane? Gamay mo na. Kuha naman na, gulang naman na. Gamay ayang. Ano tubo? Ay, hinog na ako. Kanang naslalom lagi. Hinog na na, pura. Magaling ka tong usa kang buko. Kane? Kana siya por, kana tindulo ka mo. Sige, ano? Ano kay Mutlara ko hayak. May, nang-harvest na ka sa akong tanong. Tara ka sa iyo nga. Ah, ikaw na po, ah. Di man makita, ikaw na po, gay. Kita, oh, lagom ka. Ano naman? Naipit sa kuan. Ay ba? Kaman. Mutlara. Patay na rin akong kabaya. Kasi gatunop, ako? Ay, sana naman. Sana yung tag-harvest nga. Naro? Papa, dito sa Bili mo ko ng taas. Ay, sama ning, di makabalo mong harvest, oy. Basta atong tinanong kay mahadlok dito mo harvest. Sa nilas, manggod. Bili na tumba akong initon. Digunitan kang iting. Kay ato ba yan ning atong tanong dili na to di na to bunong tamas. Kane? Punta na. Kani kumay ko. Nasa ulo nimo. Nando ka buglay. Kani? Ngay kana. Gani bitaw kung kuano ganyan. Ayaw. Baya jud ni tag-iyas mangga, oy. Kalibo. Lagi. Pero atong talong kay nakatanong ba tanong. Wow, salamat. Thank you, mangga. Ya, ari ang naupat ka po. Bageng. Dugan na mo na. Kana siya, nahukot na. Kana bitaw di man maabot. Hay ga. Kanang Di man pon makita. O yan, pa uma na. Daghan mang buka na. Na. Pa man. Oh. Papa dito na. Kana-ana na aman. Oh, yan. Ay, doon pa di. Ay, ugma na pon. Ayun na sakto na kay mo reklamo mangga. Bata na gana. Ay, kay tagaan. Na kay tagaan man. Pag naitagaan. Gana tayran. Di ka mo sa akong gitanom. Jam, kuha ko dali ng gitanong jam. Kung na kay mangga ni tong sa Negros kay Kulang naman kayo. magulang na din na. Ulang na. Ingon manggod silang. Ano to? Ingon pus. Iya ka pusus. Aslo mama. Inay bali mo diha. Bitaw isa tibe. Oh, pagpili. Ano bang galam na yung mga lalagay. Adto ta dito mga ano ay palayo sa kuan. Pili ni mo diyan. Kuya, ako anay. Kuya. Ikaw pili god. Ikaw Di na. usay di magpalaya. Palayo stugdan ba? Ah, dili na. Tagak na labi ang hilin niyo. Dili na ta magkaon. Dili ay dito sa Makaw ka na gusto ka. Dapat. Ato kas taas ato ka. Wala na rin bunga day. Ha? No, gipasakan akong MJ. Hindi man kasaka sa lubay. Bitaw ko chilio gibe. Chilio. Ay da.